Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course, nining akong channel. Hinapon tabay. Nining desuna, atong estudyan unsaon pag-ekspresar og eksperyensya o kasinatian gamit ang conjugation ta koto ga aru. Yoroshi desu ka? Ja, hajimemashou. Nining desuna, atong estudyan unsaon pag-ekspresar og kasinatian o eksperyensya sa hinapon. Pangalitan mo yung ta, nakakaon na kag sushi? Nakasuway na kagkaon og sushi? Pangutana kini kung aduna kabay kasinatian sa pagkaon og sushi. Sa hinapon, sushi o tabeta koto ga arimasu ka? O, nakakaon ako og sushi. Sa hinapon, hai, sushi o tabeta koto ga arimasu. Kung wa pa kakaon o wa eksperyensya, moingon tag iye, sushi o tabeta koto wa arimasen. Ang formula sa pag-ekspresar og eksperyensya kay ang pagkuha sa plain past affirmativo sa verb, ang ta form, ug ang pagdungag niini og koto ga arimasu o koto ga aru sa plain style. Usa kini ka set phrase nga idungag ngadto sa plain past form. Kung mangutana ka, aduna ka bay kasinatian, idungag nato sa katapusan ang question particle ka. Ta koto ga arimasu ka? Aduna ka bay eksperyensya? O, aduna ko'y kasinatian. Nani-nanita koto ga arimasu. Wa pa ko kasuway, wa ko'y eksperyensya. Iye, nani-nanita koto wa o nani-nanita koto ga arimasen. Ang plain form sa arimasen kay nai. Ang arimas usa ka irregular verb ug pwede nimo rebihon ang iyang basic verb conjugation sa leksyon 30 sa atong Cebuano playlist. Atong hubaron ang conjugation sa eksperyensya. Pangalitan mo ingong kog, nakasuway na kog kaon og sushi. Sa hinapon, sushi o tabeta koto ga arimasu. Sushi o tabeta koto ga arimasu. Tungod kay ang eksperyensya anaa man sa miagi, atong gamiton ang plain past affirmative form. Tabeta nga pasabot mikaon. Pasabot sa sushi o tabeta kay mikaon kog sushi. Ug kini ang atong subordinate clause. Ang subordinate clause i-nominalize nato o himuon natog noun clause paagi sa paggamit og koto. Ato nang natuki ang nominalization sa leksyon 44. Unya ang tibok predicate sa tibok sentence kay ga arimasu nga pasabot nag-existir. Atong natuki unsaon paggamit sa verb nga arimasu sa leksyon 21. Bali, ang pasabot sa tibok sentence kay, ang kamatuoran nga ako mikaon og sushi, nag-existir. Sa laing pagkasulti, aduna ko'y eksperyensya sa pagkaon og sushi. Nakakaon na kog sushi. Kung nahinomdom kas na po ka basic verb conjugations nga atong natuki sa leksyon 26 hasta 30 sa kada verb category, ang conjugation nga gamiton para sa eksperyensya nagagikan sa plain past affirmativo sa verb. Ato ning rebihon unsaon paghimo. Para sa mga root dropping o category 1 verb sama sa taberu o mokaon, taktakon ang ru ug pulihan sa ta, tabeta, mikaon. Tanang root dropping verbs ingon ani mo conjugate. Pwede nimo rebihon ang basic verb conjugation sa mga category 1 verbs sa leksyon 26. Para sa mga category 2 o last hiragana changing verbs, kini ang siyam ka klase sa mga hiragana ending sa ilang dictionary form. Pagporma sa plain past tense, ang ku mahimong ita, ang gu mahimong ida, ang su mahimong shta, bumuno mahimong nda, ug ang rutsu tanan mahimong utta. Gidetalye nato ang basic verb conjugation sa mga category 2 verbs sa leksyon 27 hasta 29. Sa limang ka mga common nga category 3 o irregular verbs, suru, kuru, iku, aru, ug da, kini ang ilang mga plain past forms. Shita, kita, itta, atta, ug datta. Ma-review nimo ang basic verb conjugations mga irregular verbs sa leksyon 30. Aduna ta ehemplo. Nakaadto ka na sa Japan? Nakasuway ka nag-adto sa Japan? Ang atong verb diri kay iku nga usa ka irregular verb. Ug sa hinapon, anata wa nihon ni itta koto ga arimasu ka? Anata wa
nihon ni itta koto ga arimasu ka? Ang anatawa o ikaw dili na kinahanglan isulti kay mao man ni default kung mangutana ka. Ang verb anaa sa plain past tense atong gisuwat sa asol ug ang automatic nga pattern nga atong ikabit ang koto ga arimasu atong gisuwat sa violet. Unya atong gidungag ang question particle kas katapusan. Ang pasabot sa sentence kay nag-existir ba ang kamatuoran nga miadto ka sa Japan? Bali, may kasinatian ka bas pag-adto sa Japan? Oh, nakaadto na ko sa Japan. Sa hinapon, hai, nihon ni itta koto ga arimasu. Hai, nihon ni itta koto ga arimasu. Nag-existir ang kamatuoran nga miadto ko sa Japan. Sa laing pagkasulti, aduna ko eksperyensya sa pag-adto sa Japan. Kung ang tubag, wa pa ko kaadto sa Japan, sa hinapon, iye, nihon ni itta koto wa arimasen. Iye, nihon ni itta koto wa arimasen. Wa nag-existir ang kamatuoran nga miadto ko sa Japan. Bali, wa pa ko kaadto sa Japan. Karon kay ang sentence usaman ka negatibo, moingon tag koto wa arimasen imbis nga koto ga arimasen. Tungod kay gusto makadungog ang mga Hapon og wa kung negatibo ang tubag. Pwede po ta moingon og iye, watashi wa nihon ni itta koto ga arimasen. Ang wa atong gibutang kuyog sa watashi wa o ako. Aron naa gihapoy wa sa tibuok sentence. Ang watashi wa dili kinahanglan isulti kay default man kini. Nakahimo na ka gram cake? Nakasuway na kaghimo gram cake? Aduna kabay kasinatian sa paghimo og gram cake? Anatawa, ram cake yo tsukutta koto ga arimasu ka? Anatawa, ram cake yo tsukutta koto ga arimasu ka? Oh, aduna. Hai arimasu. Hai arimasu. Wa pa. Iye arimasen. Iye arimasen. Niining ihemploha, ang ato mga tubag kay shortcut ra. Hai arimasu o adunay kasinatian. Iye arimasen. Wa pay kasinatian. Si Mr. Smith nakabasa naghinapon nga nobela. Sa hinapon, Smith-san wa nihon no shousetsu o yonda koto ga arimasu. Smith-san wa nihon no shousetsu o yonda koto ga arimasu. Ang literal nga pasabot, nag-existir ang kamatuoran nga si Mr. Smith nakabasa og hinapon nga nobela. Wa pa kong kakaon anang restaurana. Wa pa ko kasuway og kaon anang restaurana. Sa hinapon, ano restaurante mada tabeta koto wa arimasen. Ano restaurante mada tabeta koto wa arimasen. Nakasakay na kog erplano. Nakasuway na kog sakay og erplano. Sa hinapon, hikouki ni notta koto ga arimasu. Hikouki ni notta koto ga arimasu. Nakasuway na kagpalit og auto? Kuruma o katta koto ga aru. Kuruma o katta koto ga aru. Plain form ang atong gigamit karon, busa atong ipataas ang atong tingog sa katapusan aron mailhan nga pangutana. Bisag di ta mo gamit sa question particle ka. Oh, nakasuway nako. Hai, aru. Hai, aru. Wa pa ko kasuway. Iye, nai. Iye, nai. Ang nai mao'y negative plain form sa aru. Si Mary nakasuway nagtan-aw og sini nga hinapon. Sa hinapon, Miyari-san wa nihon no eiga o mita koto ga arimasu. Miyari-san wa nihon no eiga o mita koto ga arimasu. Si Tam wa pa kasuway og tan-aw og hinapon nga sini. Sa hinapon, Tom-kun wa nihon no eiga o mita koto ga nai. Tom-kun wa nihon no eiga o mita koto ga nai. Ako na nang nahuna-hunaan. Sore wa omotta koto ga arimasu. Sore wa omotta koto ga arimasu. Wa pa na nasantop sa akong o. Sore wa omotta koto wa nai. Sore wa omotta koto wa nai. Wa pa kong kasuway og minyo. Watashi wa kekkon shita koto ga arimasen. Watashi wa kekkon shita koto ga arimasen. Wa kong kasuway og tuon og biology. Seibutsugaku o
benkyou shita koto wa arimasen. Seibutsugaku o benkyou shita koto wa arimasen. Pwede po nato gamiton ang ta koto ga arimas para sa mga adhetivos o mga nouns. Ang pasabot niini kay adunay panahon kaniadto nga nanto ka. Pangalitan, ang adhetibo nga takai nga pasabot mahal. Banana wa taihen takakatta koto ga arimasu. Banana wa taihen takakatta koto ga arimasu. Ang hubad ni Bisaya, adunay panahon kaniadto nga haskang mahala sa saging. Tinuod ni dekada 70 sa Japan kay jutay pa man ang saging nga gi-export atong panahona. Makakaon ra kuno kag saging kung mahilantan ka. Ang ta koto ga arimasu kung gamiton sa mga adhetivos og nouns dili pwede itukoy sa mga butang nga bag-o rang nahitabo. Pangalitan, kung moing kag mahal ka ang saging gahapon, di ka pwede mo gamit sa ta koto ga arimasu. Para niini moingon ra kag kino banana wa takakatta desu. Sayop ang kino banana wa taihen takakatta koto ga arimasu. Sayop kini. Sunod tang ehemplo kay usa ka na adjective. Ang hinapon sa hasol kay fuben na. Ato nang nasultis kadaghan nga higayon nga ang mga na-adjectives kay mga grammatically nouns ni sila. Busa ang verb nga atong gamiton kay ang verb to be, da. Ug ang iyang past tense kay datta. Ang hinapon sa biyahe sa abroad kay kokusai ryoko. Hubara ni palihog. Kokusai ryoko wa fuben datta koto ga arimasu. Kokusai ryoko wa fuben datta koto ga arimasu. Sa Binisaya, adunay panahon kaniadto nga ang pagbiyahe sa abroad kay hassle. Sunod tang ehemplo kay usa ka noun. Ang hinapon sa estudyante kay gakusei. Hubara palihog. Watashi wa gakusei datta koto ga arimasu. Watashi wa gakusei datta koto ga arimasu. Sa Binisaya, adunay panahon kaniadto nga ako usa ka estudyante o estudyante ko kaniadto. Suma total, atong natuki unsaon pag-ekspresar og eksperyensya o kasinatian. Ang conjugation niini kay ta koto ga aru o ta koto ga arimasu sa formal form. Ang formula paghimo niining konjugasyon kay kuhaon ta ang plain past affirmativo o ta form sa verb, adjective o noun. Unya dungagan nato og koto ga aru o koto ga arimasu. Kung mangutana ka kung nakasuway na ba o aduna ba eksperyensya, kabitan tag question particle ka sa katapusan. Ta koto ga arimasu ka? Kung oo gani, hay, nani ta koto ga arimasu. Kung wa gani kasinatian, ang tubag kay iye, nani ta koto wa arimasen o nani ta koto ga arimasen. Ang mga Hapon gusto makadungog og wa sa tubag kung negatibo kini. Kamayng pasidaan, ang eksperyensya mogamit sa plain past form sa verb. Unsa may kausaban sa pagsabot kung mogamit ta sa non-past plain form sa verb. Pangalitan, sushi wo taberu koto ga arimasu. Ang taberu kay non-past tense, mo kaon. Ang meanings tibok sentence mausab ngadto sa usahay mokaon kog sushi. Nag-eksistir ang kamatuoran nga mokaon kog sushi. Bali, usahay mokaon kog sushi. Maunay formula sa sunod natong lesson, ang occasional occurrence o panagsang panghitabo. Bali, kita na pod niya ta didto. Otsukare sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para ligon ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimtik mag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.